Dihay usa ka istorya. Dihay mga classmates, tulos sila kabuok. Classmates sila sa elementary. After 30 ka tuig, nagkita sila balik sa usa ka reunion ug nag-istoryahanay sila. Ato lang taguon ang mga pangalan sa maong classmate, si Tim, si Sir Tim, si Brad Tatong ug si Brad Angelo. Adyo mo tanaw nila, dili sila. Pareha sa silagnan. Ingon si Brad Tim, si Sir Tim, Brad, sa amo Brad, gitawag ko og Monsignor. Kay maestro man ko karon, pero nangalagad pug ko isip lay minister. Nya mura-mura naman pumugpor mag Monsignor. Mga tao sa mua, mutawag na ko og Monsignor. Ingon si Brad Tatong, ako Brad, gitawag ko sa mua og Kardinal. Kay negosyante ko Brad sa mua, unya nangalagad pug ko simbahan. Aglay minister pud ko, ni apil pud ko og Knights of Columbus, unya magsangyaw pud ko sa akong mga kauban, sahay magwali pud ko atubangan nila og manudlo pud ko atubangan nila. Mao nga sa amua tawgon ko og Kardinal. Apan si Angelo ni paambit ingon siya nga, Brad, ako sa amua gitawag ko Ginoo. Kay sige ra magugog panaygon bisag dili Pasko way suroy, manaygon ko sa kabalayan. Unya inig panuktok na ko musugo na og kanta, moabli ang pultahan, moingon ang tagbalay, oh Ginoo ko, ikaw na pud Angelo. Binuang nga istorya ginamaog tao. Pero unsa kaha ang pag-ila sa Ginoo nato? Ug labaw sa tanan, kita mismo unsa kaha ang atong pagtan-aw sa Ginoo? Unsa kahay imahin kanang Ginoo nga magtan-aw nato ba? Unsa kahay iyang itawag nato? Kung makit-an niya, kung giunsa to pagpuyo ang atong kinabuhi, o kita mismo nga magtutuo sa Dios, unsa kahay atong kasinatian sa Dios, ug unsa kahay imahin sa Ginoo nga atong nakit-an sa atong kinabuhi. Sugod pa sa unang panahon, nagkadaiya na ang pagtan-aw sa tao sa Dios. Nagkadaiya na ang imahin nga niabot sa hunahuna sa tao kung unsa man gyud ang nature o kinaiya sa Ginoo. Unya aron makakita gyud ta og kinsa gyud ang Ginoo, ang Dios may kanaog sa kalibutan, nagpakatao bisan siyang pagka-Dios. Mipuyo uban nato, gipakita niya ung unsa ang imahin sa Dios pinaagi sa iyang anak nga si Kristo. Mao nga matag-usa nato aduna tay pagtan-aw kung kinsa man gyud ang Dios sa atong kinabuhi. Ako ning gisgutan kay sa ebanghelyo karong adlaw, nagsaysay kini sa duha ka istorya ug gipakita ta sa maong istorya kung kinsa ang Dios sa kinabuhi sa tao. Duha ka istorya. Una, nagisgot kini mahitungod sa usa ka pangulo sa sinagoga nga miduol ni Jesus, nangayo og tabang kay buot niya nga maayo ang iyang anak nga nagmasakiton. Ug tuod man giayo ni Jesus. Sa laing istorya atong madungog ang usa ka babay nga gitalinugan. Kay ba mag-usa gitalinugan? Talinugo. Sa may talinugo? Na hemorrhage. Hemorrhage siya for 12 years. Og diduol siya aron mamaayo siya, ug tuod man naayo siya. Nga diha sa istorya gipakita diha kung unsa ba ang Ginoo silang kinabuhi, kung kinsa ba ang Dios, ug unsa ba'y papel sa Ginoo sa ilang taghatag sa kinabuhi. Interesting kaayo ang istorya tungod kay aduna sila kining duha ka istorya, duna sila similarities, duna pud sila kalahian. Pananglitan sa similarities o kaparihasan sa istorya, parehas sila nga nangita og kaayuhan. Ang amahan nangita kaayo siyang anak,
Ang babae nangita og kaayuhan para niya. Parihas pud sila tungod kay they were both humble. Parihas sila nga paubsanon silang duha. Ang imong sundon ng istorya sa Ebanghelyo, sa dihang kakita ang maong lalaki si Jairo, nakita ni Jesus, mihapa siya sa atubangan ni Jesus ug nagpakiluoy pag-ayo. The same sa istorya sa babae nga gitalinugan, nihapa pud siya sa tiilan ni Jesus, nagkurog in town sa kahadlok. Mapaubsanon kaayo nga mga tao. Lain nga similarities nila, ang batang babae pila edad, nangminaw mo sa Ebanghelyo, napulog duha, 12 years old ang batang babae. Unya ang babae nga gitalinugan siya for 12 years. So naay similarities ng istorya, pero naapoy difference, naay kalahian, pananglitan. Lalaki man tong amahan, na babae po tong nangayo nga gitalinugan. Gawas pa ni ana, naay diferensya tungod kay ang lalaki, si Jairo, si Jairus no sa English, usa ka pangulo sa sinagoga nga saan to pa taas-taas og kahimtang sa kinabuhi. Posible nga dunay kaya ang maong tao. Pero ang babae, wata kahibawon sa iyang panginabuhian, pero sigurado ta nga mas ubos siya og kahimtang kaysa maong kay ni Jairo. Ngano man kay babae gud siya, atong timan-an ngatong panahon na ang babae ubos ra kaayo og bili kaysa lalaki sa panahon ni Kristo. Ug labaw sa tanan gisulti sa Ebanghelyo nga nagpatambal naman siya pero nahurot ng iyang kwarta, nahurot niyang salapi og bandi, wa pa gid siya maayo. So maka-imagine ka nga pobre og makaluluoy ang maong babae. Nahurot god ang kwarta. So dunay kalahian. Apan bisan pa man makita nato nga silang duha giayo ni Kristo. Tungod kay parihas silang adunay pagtuo. Although imong tan-awon dili parihas og level ilang pagtuo. Mas mabaw og pagtuo tong pangulo sa sinagoga, mas law pagtutong babae, yun sa ba kita. Kay ang si Jairo, mingon ni Kristo, nasakit akong anak, adtua in town sa balay. Gusto niya nga paadtuon si Kristo sa ila, aron ayuhon ang iyang anak. Pero lahi ang pagtuo sa babae. Ngano man, wag gud siya makaako og sulti ni Kristo. Patabang siya. Unsa iyang giingon, iyang kaugalingon, meaning naa siya una-una ba? Kung makahikap lang yun ko sa sidsid sa bisti aning ni Kristo, mamaayo gyud ko. Lahom kaayo nga pagtuo, lahi-lahi ilang pagtuo. Pero ang Dios nitabang kanila og nihatag kanilang kaayuhan. Una nga pagtulunan nga atong nga gitudlo sa Ebanghelyo, importante kaayo ang pagtuo ngadto sa Ginoo sa pagpangayo nato sa mga butang ug sa pagpangayo nato sa panginahanglan og grasya at ubangan niya. Faith is very important factor. No? Ngano man dako kayo og papel ang pagtuo sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa kaayuhan sa sakit. Matingala ta nakabantay mo na yung mga tao nga gibalibaran na sa ospital, muli sa balay, magpatambal o bisaya, maayo man. So may rason na. Is it because mas gamhanan ang tambalan kaysa doktor? Gamhanan po ng doktor. Nahimo guna silang doktor, gipanalingin sa Ginoo. Gibless guna sila. Gigamit ko sa Ginoo instrumento aron pag-ayo sa masakiton. Pero there are instances, not all, dili tanan. Pero doon ay mga kahigayunan nga ang dakong factor ngano nga naayo ta sa itong sakit, it's because of our faith. It's because of believing nga maayo ko. Mutuo ka nga maayo ko sa panabang sa Dios.
mahitabo nga maayo gyud ka. Ingon ana ka importante ang pagtuo. Ug makita nato nga ang imahin sa Ginoo nga atong gipangutana sa pagsugod, nagpakita nato nga ang Ginoo is very concerned to those sick people. Nga majority sa public ministry ni Kristo, gaayo siya sa daghang mga masakiton. Una, again, importante ang pagtuo. Ikaduha, ang Ginoo nagpahinumdum nato sa iyang dakong pagtagad ug paghigugma sa mga masakiton. Mga igsuon, nagpahinumdum natong tanan. Doon naman tayo mga balatian matagusan nato. Doon naman tayo mga gipangbati sa lawas. Doon naman tayo mga kanabang kakuwangan sa itong kaugalingon, labi na atong pamati, mutuo ta, nga maayo ta, ug atong pangayuon ang tabang sa Ginoo nga mamaayo ta. Ug atong timan-an nga ang Dios naghataod akong pagtagad, ug aduna say dakong gugma para sa mga masakiton. Ug simple nga nagpahinumdum nato kini, nga atong i-encourage ang atong mga igsoon nga mga sakiton sa paghupot sa pagtuo sa kaayuhan. Ug pahinumduman nato atong kaugalingon nga sama ni Kristo nga naghatag og bilis sa mga masakiton, kita pud unta makahatag og bilis sa atong taghatag sa ka mga igsuon nga masakiton. No? Kaysa ako na igisulti tong niaging semana, weekdays to nga misa, daghan sa mga masakiton karon ang atong gipasagdan. Daghan sa mga masakiton karon nga wala gyud in taon tagaay og pagtagad. Ug daghan sa mga nagsakit karon nga wala gyud in taon ni bati nila sa ilang pag-antos og kasakitan. Bisan kaugalingong mga anak, ipasagdan nila ilang masakiton nga ginikanan. It's very scandalous nga nahitabo ni sa tong katilingban. We are so proud as Filipino community, as Filipino Catholics, nga naman sa kanabang identity sa Filipino Catholics, gisulti diha nga ang Filipino Catholics are family oriented. Pero tinuod ba gyud nga family oriented ta? Or naghinay-hinay na ni og kawala nato tungod kay daghan sa atong mga masakiton nga mga tigulang aton gipasagdan ug wala nato hatagi og dakong pagtagad ug nagkuwang ta sa pag-atiman ug pag-aliman nila. Are we really family oriented? Dili unta mahitabo nga moabot ta sa punto nga ma-westernize ta ba ang atong mga masakiton og tigulang aton lang ibutang og home for the aged. Amo adto na lang ta og mobayad og pilay-bayad kada buwan. Because it is happening in some other countries. Pero mituo ta how valuable ang paghigugma sa matag miyembro sa pamilya, ilabi na nga atong mga ginikanan, mga igsuon, mga paryente nga nagmasakiton. Tungod kay sa makadaghan, nagkuwang taniana. How often mo bisita sa inyong mga masakiton nga inyong mga mahal sa kinabuhi? Inyong mga higala? Or bisita lang ta kung namatay na, pero sa nagsakit ta, wata maning kamot nga mohata og pagtagad. Palit pagbuwak, dako kaayo. Lugos masuod sa sakyanan. Dadundos namatay. Di sa man daas buhi pang wa dadiin nagbuwak namatay ro malipay in taon na. Sa buhi pa. Dapat ag biskwit, aning naihaya, palit ag kapi daghan, palit ag pan, pila ka sako atong dalhon dos namatyan. Pero sa buhi pa, naka-afford ba ka ta o palit bisan lang mag-usa ka slice bread
Kay mo bisita tas dadaan akong prutas kay nagsakit or gihuwat nato nga mamatay na sila, usa nato sila bisitahon o gatuon. Mao ni mga irony sa kinabuhi nga usahay atong mataligamaan to take good care of our sick brothers and sisters. Samtang buhi pa sila, mabati nila nga dinhi pa sa kalibutan, dihay mga tao nga nagmahal nila, dihay mga tao nga nahigugma nila, dihay mga tao nga nihatag og bili nila. Bisan sa ilang pagka-useless. Kay daghan mga sakiton nga mag self-pity nga naman kay makabati lang nga maro useless na ko. Wala ko'y gamit. Wala ko kinahanglan na. But bisan pa man ni ana nabati nila nga importante gihapon sila. Tungod kay atiman sila, gitagaan silang importansya sa matag usa kanato. You have to take good care of them. Kay sa dihang ligon pa sila, wala sila magkuwang sa pag-alima o paghigugma nato. Bisan pa man kung nagpasabuto nga ilang gihatag ilang kinabuhi, naganto sila, gikapoy sila, nahago sila tungod nato. Dili man ning kamot ang atong mapabati nila nga sama ni Kristo nga naghatag og bilis sa mga masakiton ug naghatag nilang kaayuhan. Di man ta makahata og kaayuhan nila physically, pero at least magaanan sila tungod kay naata ni tabang nila og diuban nila sa ilang kasakitan ug sa ilang mga pag-antos. Mao kini ang nindot kaayo nga pahinumdum sa Dios alang kanatong tanan. Sa paghupot, sa pagtuo, atubangan sa Ginoo, ug ang pagpaningkamot nga mahimo nato ang gi-challenge ni Kristo para nato sa paghatag og kahupayan sa mga nag-antos ug sa mga masakiton. Sa atong pagpamauli karon kung naaman tay mga masakiton sa atoa, ato silang pabation sa atong paghigugma ug sa atong pagmahal. Ayaw lang po itong gi-COVID, no? Ayaw lang mo adto. Yan po laman. Many times, ginidaan ta karon sa pagbisita sa mga masakiton, labi na nay problema sa kasing-kasing o sa baga. Pero daghan sa atong mga kauban sa balay. Mga irritable bitaw tungod sa ilang pamati. No, kining masakiton, normal man ning masakiton nga irritable, dali ra masuko, dali sa puton. Unya kita pun mahutdan pun ta og pasensya nila. Unta mapakita nato nga bisan kun nila na lang kahimtang sabto nato sila sa tanang panahon tungod kay sila maoy na ibalatian ug dili kita maoy na ibalatian. Sa ebanghelyo atong makitaan diha, gisabot ni Kristo ang babae, tinga siya. Murag namang ginihikap nako. Nagkurog ang babae kay kahibaw siyang siya. Pero nakita sa Ginoo akong pagtuo. Ayo ka balaka, ayo ka hadlok. Ang imong pagtuo na kaayo kanimo. Kay gisabot niya ang daghang mga masakiton. Di lang gisabot pinaagi sa pagdawat, kundi pinaagi sa paghatag o kaayuhan. Amen.